Maria. Ang dungog nga naangko ni Maria dili lamang merely tungod kay siya inahan sa anak sa Dios, kundili tungod kay si Maria usa ka masugid ug matinud-anon nga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang anak. At even until the foot of the cross, Mary journeyed her son, na miduyog siya hangtod sa tiilan sa krus sa iyang anak, pagpakita sa iyang kamatinud-anon. Dili lamang usa ka inahan ngadto sa anak nga hilabihan nga gisakit, giantos o gipatay, kundili iyang gipakita ang iyang pagamatinud-anon hangtod sa katapusan. Si Maria misunod sa iyang anak nga si Jesus. Mary was a lowly servant, a blessed handmaid. Usa ka balaan nga sulugoon nga numan tungod kay si Maria responded in humility and obedience. Sa iyang pagamapabusanon, sa iyang pagamasinugdanon, sa kabubuton sa Dios. Mao manggani nga ipakita ni Maria kini sa iyang pagsugot sa pahibalo ni Anghel Gabriel, ug ang iyang tubag mao ang fiat voluntas tua, your will be done. With her great humility, her obedience, iyang gituman ang kabubuton sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. She was favored because of her lowliness. She was favored because she responded in humility and obedience. Dili lamang tungod kay inahan siya ni Jesus, kundili diha siyang kinabuhi, iyang gipadayag ang pagamapaubsanon ug pagamasinugtanon sa pulong sa Dios. Mary hears the word of God. Siya naminaw sa pulong sa Dios. Unya, kining maong pulong wala lamang niya gipamati, kundi ang pulong na mahimong tao diha sa iyang taguangkan. Ang maong pulong mipuyo diha kaniya. Tungod kay ang maong pulong nahimong tao, ug diha iyang gihambin kini diha sa iyang sabakan. That he not only hear the word of God, but live by the word of God. The word is how we access the will of God. Mao na nga ang pulong sa Dios will vary diha sa nagkadaiya nga ekspresyon o pagpadayag. Sa mapananglit, diha sa santos nga misa, atong madungog ang pulong sa Dios. Diha sa mga pagbasa, diha sa ebanghelyo, diha sa wali sa pari, pinaagi ni ining maong pulong, anha nato mabatyagan ang kabubuton sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. The word is how we access the will of God. Mao na nga importante kaayo nga maminaw kita sa pulong. And Mary in the same manner heard the word of God. Ug mipuyo siya ni ining maong pulong nga nagpakataw diha sa iyang sabakan. Dili lamang siya basta kay inahan ni Jesus, kundili siya mao ang unang gisangyawan, ug siya usab ang unang magsasangyaw. Mao manggani nga human niya madungog ang pulong sa Dios,
Iya kining gidala o gisangyaw ngadto kang Elizabeth. Dala niya ang bata sulod sa iyang taguangkan. That is why John signaled sa iyang inahan nga si Elizabeth, miulpot kini, signaling nga si Juan is truly the herald, is truly the precursor of the Messiah. Kay diha palang daan sa taguangkan ni Elizabeth, misangyaw na si Juan ngadto sa iyang inahan nga kining bata nga gisabak ni ining mga babae nga mibisita kanila mao ang anak sa labing halangdon nga Dios. Naminaw si Maria sa pulong sa Dios. He heard and she does the will of God. Ikatulo, doing the will of God. Ang pagtuman, ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ug si Maria sa iyang kinabuhi, mibuhat ni ini. Wala lamang siya modungog sa pulong sa Dios. Wala lamang siya miingon, fiat voluntas tua, kundili diha sa iyang pagkamasinugtanon. Iyang gipakita ang kabubuton sa Dios diha sa iyang kinabuhi, pinaagi sa iyang pagkamatinud-anon ngadto sa pulong nga nagpakatao. Mao nang si Maria mikuyog gayod, miduyog gayod sa iyang anak hangtod sa kamatayon. Kay wala lamang siya maminaw sa pulong sa Dios, wala lamang siya mudawat sa pulong sa Dios, kundi iyang gibuhat kini diha sa iyang kinabuhi. Si Maria dili lamang merely inahan ni Jesus, but by faith and action, gihimo kini ni Maria sa iyang kinabuhi. Si Santiago miingon, but be doers rather than merely hearers of the Word of God. Kay ang pagtuo nga walay buhat, usa ka pagtuo nga patay. Santiago 2, versikulo 17. Tinuod, makaampo kita, tinuod, makabasa kita sa pulong sa Dios. Apan kung magapabilin lamang kini kutob ni ining mga buhata, nan dili kini mubunga. Kay ang pagkamabungahon is very connected to the doing of the will of God. But be doers rather than hearers of the Word of God. Nga dili lamang kutob nga maminaw kita sa pulong sa Dios diha sa misa, mao nang inigula nato ni ining four walls sa simbahan. It calls us to do better things. Na unsay atong nadungog dinhi, dili lamang nato ipabilin, kundi manglakaw kita nga atong pagadad-on ang gugma ni Kristo. Not just merely hearers, but be doers of the Word of God. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, hinaut unta nga niining bahina, maningkamot kita, nga dili lamang tungod kay kita mga Katoliko, makapaniguro kita sa atong kaluwasan. Tinuod nga ang kaluwasan gikan sa Dios, but we must do something as an act of cooperation diha sa gimbutan o plano sa Dios. That we must do concrete things. We must do concrete actions. Akong pinaagi ni ana, tinuod kita nga mulambo ug mamahimong mabungahon.
Kay ang pagkamabungahon diha man sa pagtuman sa kabubuton sa Dios diha sa atong kinabuhi. Amen.